Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung ang imong igsuon nakasala kanimo, adtua siya o pagkita siya sa iyang sayop, apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong mga maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdala og usa o duha ka tawo aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo nga ang inyong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kinihatag kanino sa akong amahan nga tua sa langit. Kay kung may duha kung tulo nga magkatigom sa akong ngalan, tua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, nining mong adlaw nga Miyerkules, gihatagan kitag usa ka pahinumdom sa Ginoo, sa usa ka mahinungdanong butang nga dunay kalambigitan sa atong kalambigitan sa usa ka tawo, sa laing tawo, sa pamilya ug sa katilingban. Unsa may major theme sa Ebanghelyo karon, kining gitawag og fraternal correction. Baliko na to gamay no aron masilsil nato. Ingon ang Ginoo ko nang imong igsoon nakasa nimo, adtua pakita sa iyang sayop apan himua kini nga kamurang duha sa tago. Three important elements of fraternal correction. Number one, Panginoon Jesus nga adtua. Panginoon Jesus nga adtua, buti pasabot, kinahanglang ma-aware ang tao sa iyang sayop. Importante na. Kaya na usahay, manglatos tag-anak, maginikanan, gilamba na to galit sa una. Nagibunawa na to galit sa unang panahon, nga uso pa man to kanang na corporal punishment. Huwag tayo kayo bata o sa iyang sa. Di rin na ngayon. Ingo man din pakita siya sa iyang sayop og atua. Sense of awareness. Importante din na nga aware ta, ma-aware ang usa ka tawo nganong gitatagaan siya niyang maong punishment or maong silot, so to speak. Kunay pinaka-importanting element karong nga giingon sa Ginoo, atua kini, himua kini sa paagi nga kamurang duha. But ipasabot a little bit private. Nga naman, sa ni magpakauaw tagtao. Nindot pa yan yung pamalandungan mga igsoon kay karong panahon na gigamit na sa daghang mga tao ang social media nga kahimanan aron pagpakauaw sa usa ka tawo. Sakit palandungon, daghang mga dignidad na nga guba, daghang mga reputasyon, mga dungog nga nga daot o nga bungkag tungod lang sa Facebook o sa social media. Magpakauaw gani ta sa tao sa bisan unsang paagi sa day nagmaminaw ta sa Ebanghelyo karon. Ingon ko Ginoo, ug nasayop imo isa ka tawo, kamurang duha. Nagdi mo tuo itugyan sa simbahan o sa huwes o sa gobyerno. Pila kay gayon nga nato kay sungutan, i-post na to dayon sa Facebook. Ang magtiayon mag-away mo, i-Facebook ninyo inyong bana, inyong asawa. Usahay i-Facebook ninyo inyong kauban sa trabaho unya pagkapinan mo ng latan ta sa mga tao. Di biya po ni makiangayon. Ang tinuod nga pagkurihir og tao dili na pag-post sa Facebook or pag-post sa social media sa mga bahuan ng tawhanan, no. Umaminaw ta sa Ebanghelyo kanon, buhata kini sa paagi nga di mawa ang atong dignidad, di mawa ang gitawag og bili sa pagkatawo sa atong igsuon. Fraternal correction. Kita hagit sa Ebanghelyo karon, unsaon nato pagkurihir og masayop atong bana, masayop atong asawa, atong mga anak, atong kauban sa trabaho. Unsaon man nato pagpaamgo nga sila na sayop nga di sila mauwawan. Una ba kay mga butang nga atong himuon nila, gusto natong iminsahe nila nga di sila masakitan unsaon maka nato. Panitag na kay kauban sa trabaho nga bahog ilok. Unya di mo gamit og deodorant unsaon man nimo pagkurihir nga bawo siya ilok nga di siya masakitan. Una kay kauban sa trabaho baron nga bahog bad breath. Unsaon man nimo paabot nga to kaniya nga baho siya nga murag nay bagtok nga namatay sa iyang
alingagngag nga di siya masakitan. Ayaw pakawawi ang tao. Buhata kini sa paagi nga kamurang duha o sa paagi nga di kita makasamad sa iyang pagbati. Dayon ang Dios adlaw-adlaw.